Gaya di ba? Bukal ako. Gutom na kayo. Sab sa ni kong asawa wala sige sa blakaw. Banta pa nito gutom. Oh no. Hisgot ko sa kong asawa. Ikahe man. Pero nangisog may noon. Hisgot ko sa kong asawa. Ikahe may noon eh. Bida. Wala ba nila kong asawa? Unya pa tabuli. Maagwantar magkagutom. Nung ka, ani? Eh, unsaon nila ko nila. Sus, gutom. Dawa, kagutom. Pero ang kare, eh, di na mada. Asar karon akong asawa. Huh. Pagtaon ako dito sa unahan. Bisig tuwa. Kipiti ng gutom ah. Kipiti siyang gahi ah. Ang kagutom na wa, ang kagahi wala. Yeah. Day! Sus. Puno na gining saginga na pagda kay guwang na kaayo ning saginga da. Tay tong akong kumpare nga si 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 sa to pads tutong tugsog og iyang asawa ba. Bag-or ba jud tong ninyo niya. Sila ra ba jud sa ada ni kung saging nga sila may mahalo. Bag-o pa sila ba tong nga minyo niya. Higalon sa trabaho la. Ako hawa-hawanan dire kay ay buhat na ay tubaan. Ay, kay aron hawa na ba? Okay na? Si Pads Tutong na na, oh. Anong tududgan man asya? Naa jud siguro emergency ba? Hala, tududganan ni. Madge! Hoy, Pads! Nakikita ka ni Madge ni mo? Ba, uy, maog daw. Naghawan-hawan ko ng saging kay ako nang tubong kay ako na yato sa inyo. Pero ngayon, siya saging ko. Sus maulag ikaw, wa may bugas Madge niya naglungag naghaling na kung kayo. Unya gutom na kay ko. Maagwanta ang kagutom. Perti na na kong gutoma, maagwanta ra. Oo. Pero kiri, perti gahi ah. Di na maagwanta, Madge. Makadaot ra ba kuno ni ingon sa ako nga mahan mo ni kinganlan. Mapahong gini siya, Madge. Di ba? Di, paano na sa ko? Tuwa guro to sa inyo si kuan oy, Mads, oy, kay wa man dire. Wala lagi dito ingon siya nga mungari lagi kuno siya nimo. May gani kay nakit-an ka. Madge magdali taos Madge ay kay pati nag sus. Oh, no. Naunsa man gid ay ka na? Kasi ba kan kini Mads ba? Mads, Kung inana pa lang unsa in imong kang pads ni mo suspect gid mo talami. ay, ayo Ingon na man na Ginoo kung tao. naghisgot man gud ta ko niya ganiha Mads paghaling na kung kayo. Kalit raman siya ng anim, yung anim gani Mads. Magunta ang kagutom pero ang kagahi dili. Mads dali in taon Mads kay sus Like sa mo. Katulinis ana oy. mao man ni gyud siya. Mads wa ko kay bawo gyud unsa ni pagbuhat sa akong papa oy. Unsa unsa man na para masulbad na problemahan Si nimo. Mads na nimo ani mo makasulbad Mads. Nya wa man si Mads dire. Nya, unsa man na ko makadaot ra ba ni ingon to ako nga putan. Aroy, ayo ta pagikap Mads Wa kay man si Mads dire. dili lagi ka Mads ni mo dili. Sus Mads. Ikaw ba ni kang Mads? Dili lagi pwede Mads kay tus iya ka kay dili mo kay dako imuha dako kung sa kay na niya dili ra pwede. Sakto kayo kay taas nga dako. Ayo ni Mads, ayo lagi Mads. Diyan para na mapawong ni Mads ka Mads ni mo. Ay, ba kay wala man siya dire. Hindi na lang agaro na lang Mads. Ilingay man ka. Hala, Mads! Bisa pag ko. Ligo na ako di ani. Mads, ito Mads, ito Mads. Ligo, nagtawa maayo. Ay.